Ma'am Lee. Kumuta ni Uy. Ay, Roy, dong. Patalawan sa dito ko. Hindi ko ano. Oh, Roy, dong. Eh, mo man ko nang gipasok ang imong kamot sa akong dugahan, dong. Ay, ay, Roy. Lamita pa inyo, ma'am. Roy. Ma'am, ukupan ko ng imong ampil, ma'am, ha? Manuda ta. Roy. Oh. Ay, kung ina nga. Nausap ang imong hunahuna. No, dili sa ingon ana. Niungot raman lagi ka diha. Sa ari una ko. Nga, nga way usang masayod ining atong pagkabuhaton. Yes, ma'am. Dako kay kong respeto nimo, ma'am. Makasalig ka. Nga way bisang usang masayod ini. Ato ka ni ma'am. Salamat. Kana. Sikip. Lami ano. Kaubos. Kaubos. Roy. Yes, kana, kana, kana. Grabe, hani mo dong, Roy. Oy. Kanaog na diha, bi. Okay. Ay. Murag nagbagong pa man nagmaayo imong bunal. Anong bangon mo ka? Akong tan-awon. Tan-aw lang, ha? Bebe, bebe. Uy. Daan pa yun ko. Kaging palagigid kaayo. Hugutag angay, oy. Di ni makusi. Unsa?